Na po tayo mga good news sa mga gusto dyan eskwela og Korean language aron makapasar og exam kay ako mismo manghatag ninyo og discount sa mga gusto mag-eskwela og Korean language. Akong i-explain ninyo kung unsa ang mga akong inclusion sa pag-eskwela. Kani simpleng tabang lang nako ninyo para masugdan nimo ang steps sa pag-apply diri sa South Korea. Kay kabalo naman jud ta no kay ang pag-apply diri sa South Korea naman jud exam nga Korean language. So ang pinaka the best way para mopasar ka sa exam is mag-study og Korean language. So kani big great news po ni sa uban nga gusto jud makakuha og discount. Kay ako mismo mohatag sa inyo og discount. Ako kay siya discount. So unya na ako i-upload kay mao pay pag-out na ako sa work na ako karon sa company. So, thank you kayo sa sponsor sa atong kanang Korean language nga naghatag ani nga kanang chances or privilege para sa atong mga kababayan. Para sa atong kababayan. Kay lagi. Kay dako na jud ding tabang. Kani ang pag-content para jud sa mga atong mga kababayan nga Bisaya para mag-guide mog tarong unsa ay mga saktong pamaagi, mga kinabuhi diri sa South Korea. So grabe jud ang way sa Ginoo. Karon tanawa tigaantag nihatag sila og discount kay ahaw mo sa gihanjo nga ma'am kanang pwede ba inana nga mga discount para sa mga tao nga gustong mag-eskwela og Korean. Ni-reply din siya, okay din siya. So karon atangin ninyo guys, i-share na nga video para pod sa mga inyong anak, mga igsuon, mga silingan nga makakita sa ahong gamon nga video sa promotion sa paghatag og tuition discount para po ni sa inyong tanan-tanan. So daghang salamat. Tangin ninyo guys sa kay unya magama ko inigabot ako sa balay napamangko ko sa trabaho. Bye guys.